and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Hello? Ako kini si Renan del Carmen. Yun na, kinsa man din palihog? Ayaw kinakunta ko na yun ikaw. Kumusta na si Junis? Ha? Ako kini. Ang usa sa mga puganti nga midagit kaniya. Oh. Ug ako ang amahan sa iyang gisabak. Unsa? Hello? Hello? Yan ang gi-off iyang cellphone. Siya ko nang usa sa midagit kang Junis. Ug siya ang amahan sa bata nga iyang gisabak. Di ganibi. Tawagan ko siya. The number you have dialed is either unattended or out of Oh. Please try your call. Dili ko na makontak iyang cellphone. Oh, banyo na. Ano nahibaw mo siya sa kong SIM number? Bago ko pag napalit kina akong SIM card. Oh, si Christy. Siya kining nawag. Hello, Christy? Hello? Honey? Asa ka na karon ha? Gikan pa ko silang papaulo. O pa doon ako mauli sa among bahay. Honey, balik ko na diri sa ato. Pagdali. May importante kong itaho nimo. Bahin sa katawo mo na nawag na ako. Karon lang yun. Balik na yung dirihan. Tawagan na nawag nimo. Oo, sa atong landline. Nanawag siya sa atong landline. Ug usa ko na siya sa mga puganti nga midagit kang Junis. Ug ikaw ang gipangita. Oh, unsa? Hulagihan. Ug nahadlok ka ba sa patyon kaniya? Ug si Junis na bang yang gipangita? Oh, sige, sige. Pabalik ko niya karon na yun. Pabuta ko. Ni ano man day ni? Nga na bang tukay magkay kung nagkahuna-huna ini? Dito rin niya makuha ko sa number kang Christy. Karoon nga niya na kini maong puganti. Nga mahan sa gisabak ni Junis. Di naging makalimod na ako ang butan kong asawa. Dili na. Oh, unsa? Mao kanaan. Sa sinugdan, nagpailas siya na ako nga imong hikala. Ug nangayo sa imong number, sa imong cellphone number. Apan sa diyang natagan ko na siya, kalit na siya may katawa og kusog. Ug miingon nga iya kang tawgan. Ug nakugang na lang ko sa diyang miingon siya nga usaday siya sa mga puganti kang bidagat kang Junis. Ug siya ko nang amahan sa bata nga gisabak sa imong asawa. Mao din nanawag siya. Karon pa lang. Huwag nangumusta pa kang Junis. Misulti sa siya na ako. Nga siya ang amahan sa bata. Honey, nahadlok ko. Tingali ko saon ka niya. Kung si Junis may ang tuyo, pues, dili siya may higawad. Ihatag ko niya akong asawa. Ug bahala na sila silang kinabuhi. Honey, hangyo ko lang nimo. Ayaw na lang dapati pang imong asawa. Ayaw na lang pagitag samok. O bahin na puganti. Di na lang tamo sumbong pulis. Uy, haso na kaayo. Huwag tayo magkuha, anak. O sige, dinig ka lang. Mula ka kong balik. O pahibaon ko katong buotan kong asawa. Nga niya ang amahan siyang anak. Nangita niya. Ring ang pisli niya. Hello? Babae na tupag. Iyatilin niya sawa. Hello? Kayo sa nga ba? Hello? Si Renan. Nauli na ba? Ha? Uwa pa? Nga naman utang? Huwag pa ko lumabot si Renan. Kaoy. Timing sab nga. Nalubat ng pagtawag na ko di kaniya na.
Karong taon, kung mapuno ng bateri sa konsil, tagon si balik. Humanon ko dahil kayong trabaho para magkabawas ko sa akong utang, Ma'am Christy. Gibutang man niya ang pikas linya. Kinsa man ka itong nanawag? Oh, si Renan. Siya na tingali ron. Oh, Renan. Kabakakon gini man ako sa... Oh, Nagpatuo ka bang limpyo ka? Aban ay, hugaw ka basta ng hugaw! Renan. Renan, nasayod ko nga moabot ra gihapon ang adlaw nga tuhuan mo ang tanan kong gipanulti. Nga limpyo kong pagkaasawa. Ug wa ko mahilabti og laing lalaki. Wa ba hilabti? Nanawag na ko karon para gyud ang amahan sa imong gisabak. Ang usas mga puganting pipahimos sa imong pagkababay! No, dili mahitabo nga may manawag pa nimo. Kay tuwa na si Alvin sa Mindanao. O gawas pa, why nahitabo na mo? Wa Renan. O di ay, dili ka nibutuon ko ha? Karon, kontakon ko balik ka na yung number. Oh, okay din. May kimibagting na. Manawag mo ta ko nimo. Ang panaunahan ko nimo na. Lubat ko ganiha. Mao nang paog kay pagtawag ko nimo. May ka na kontakta na kapag balik. Kuhari ako asawa. Kay wa ko mag-ilanglan niya. Kung sikin sa makanatawahan na Renan, ayaw siya tuhoy. Gusto lang siya nga maapilog ko pa sa akong pag-aasawa. Ang bilang cellphone. Oh, unya, kamay pagsulti. Kaya di ako interesado ninyo. Hello? Kinsa ka? Kinsa ka? Ako ang amahan sa imong anak. Surprise ka? Wa ko makailan mo kung si Kinsa ka man. Ayaw lang pagdaghan paglangas. Dili ikaw kung tuyo. Kung dili, ang imong bana. Mr. Maluoy ka. Ayaw po ni iya nga akong problema. Wa ko makailan mo. Abi ni cellphone. Abi ni. Hello? Hello? Gusto ko makikita nimo. Karon gyud dayon. No. Kana ang gilibahin mo. Nasayod ka ba ya? Dakpuron ko sa balaod. Ikaw lang ko nang umusta kay Junis. O mahimo ba? Ang pingiyon niya ang among anak. Kung matao na siya. Ay, ikaw ba ka? Hindi ka tao na. Ako manuta na. Imo lang na. Hello? Ayaw nang i-off mo cellphone. Hello? I-off na niya. Renan. Renan, tuhoy ko. Huwag ko makaila sa maong tao. Ayaw ko kay pa. Huwag mahimo ba, Junis? Kung may kauaw ka pang nahibilin si mo ko galing, malayo na sa kong kinabuhi. Kay wa na ko'y gusto pa nimo. Wa na! Renan! Renan! Diyos ko. Maluoy ka. Nabangi ko kuno sa ibuhaton ko aron mahalon og ikot mahon ako pagbalik sa akong bana. Maluoy ka, Diyos ko. Naunsa na ako. Di naman mawa sa kung nahuna si Marita. Kumusta nagkakaroon ang akong igsuon? Kung nataw magkatong bata nga iyang gisabag. Kaedad ra gyud ni Renan ang iyang anak. Marita, igsuon ko. Kunain ka man karong gibutang sa Ginoo. Mo'y gihampo ko sa Ginoo. Nga sa dili pa ko mamatay. Ikita kung tay ka. Kana ang kanunay ko nga gihampo sa kahitasan. Unsa bay nahitabo nimo, Junis? Anong miyani ka man sa bahay nga naghilak?
Eh. Gidapatan ka na sab ni Rinan, mo ba? Tubaga ko. Di ako'y manimaw sa iyang gibuhat, diyan mo. Manuel. Bigali, bi. At tuol ko kanin ng bala mong butan. Ayaw! Ayaw pa, ayaw. Sayo! Ayaw! Wa ko na pati nilinan. Siwagon! Naghilag ka nga miyan ni Unya, muingon kang huwa ka dapate. Walang kay ko niya na pati pa. Pero nasugod siya pag-ayon ako. Tungod sa usa ka lalaki nga nanawagin nagpailang nga siya mo yamahan sa akong anak. Siya! Lalaki nga nanawag, nga nagpailang nga mo'y umahan sa imong gisabak. Unsa? Mao ka na pa, Paulo. Nakumpirmar ko na gid karon. Nga dili ako ang amahan sa gisabak ni Junis. Nganong nakasulti ka man ni Ana? Ha? Ni aras na balibot ang usa sa mga puganting midagit kang Junis. Nanawag siya nako. O nagpaila. Nga siya ang amahan sa gisabak sa kong asawa. Unsa? Nga sa ato pa. Namakak lang di ay si Junis. Og tinuod yun ay ang tanan mong katahap. Nga dili ikaw ang amahan siyang gisabak. Kanusa? Kanus alang nanawag nimo ang maong pugante. At hagi ko siyang cellphone number. Kay karon dayon. Tawgan ko ang maong tao. Ma'am Christy. Mao ka na, Kukong. Wa ka pa mo lang po sa gisugo ko nimo. Tungod kay wa pa sila hingpit nga nagpuwag si Renan. Basta kaya nasultihan ko na si Rinan, ma'am. Huwag na yung higayura. Wa pa ganun siguro kung napatay na turo niya ang iyang asawa. Tungkol sa tumang kalagot. No. Dili ko musugot nga magkapatay si Renan. Dili ko musugot nga mabilanggo siya, Kukong. Ang gusto ko lang mahitabo nga magkabuwag sila. Uy, akong cellphone. May bagting. Tubaga, tingalig si Renan ka na. Oh, dili kang Rinan king number, ma'am. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!